Hi, si Marang Hilen eh. Hi, good morning. Nakaulit na day mag-alis siya. Sakto pag-abot na mag-alis siya. Sa tagang classmate, ningon ngamit. Ari ag imong tundan nindos imong mungkol kay na kuan na. Nahinog na. Ang gihuwat si Bilitag muli. Si Bilita dito man hijag tubigon kay lugar man sa ungangan mauwaw po ko ako ray magsulo-sulo. Muna diyang gihuwat. Muna karon na amin na among tubun. Kay hinog na idawat lang po makatilaw ag mga tigwang kay mga tigwang maglisid naman sila pag haris kasagingan mo nang kami ni ngari. Mga ang gibas Bilita. Gabi pa man silita ning uli isang classmate gahapon pa maning chat. Gahapon ta anak kuhaan labi na hangwa na kay ingom dag nahinog na kuno sa kasipi. Muna na karon among kuhaon. Las Bilita. Diyan ang tubon ron. Sige ka mau paw. Asa mo lagi? Asa ka tukad? Ang tukad pa man. Dali di ay. Basta tagbudugbok na ha. Kaya kaning kalubian Danilaw, ano din si kaso. Asa ba ka mo lagi? Mangita po tawag na di tundan ron. Pero gabi namang labunga, damog pa man. Nay, luwang na lagi na. Rabi baka guk dun sa gadaron. Ako rabi. Paladyo. Basi jag mahagsa na juta. Tundan nga di mahags abot sa juta kay madug magsid na. Bangwaw na. Kakuy-kuy ng sundang. Papisik-pisik pa na ko, be. Ano kasi pagkabihan lang, unas. Sige, sakto na nga. Unas may bira, ha? Ang kaya sundang di makado? Unas lagi. Pwede mo kapitan yung mag-unas ay ko, ana. Buta na sundang. Buta na sundang kaya unas may bira, ha? Kapiti. Wala na, kapiti na ng unas. Nag-unas ay kapiti ng tigbas-tigbas. Ano bunga mo yung gini? Nagurot naman day kut-kut. Sinot kut-kut? Kut-kut lagi sa kasipi. Ha? Wali ba sapon dia kakita? Adi mo na sila manghilabot. Katay man din mo. Hindi ka manghilabot na na. Maligid na dari, wam nahwiri. Agkuhan mo nitong hawiran. Kung da pa kang balis, kaya napadayroy kuan, napadayroy tuluman nun, kanang nuspari di ayron. Nga nagtampo mamig tag 100 kay agpari at tumanihapos kanong Pedro. Misa on alas 2. Yun na batos bilma nga kuan ay patabang kuno luto para sa pari. Karipi ka sa wali kay tambok na. Isa kasi tigi. Nagani ilog na ba? Lalagyan ko na baka. Alala. Ala. Yagi. Buang baka ka. Lala na. Asa iligid. Asa agi nga iligid ko. Ibang dangag. Ato kang itaas palinis sa sungay ng bakahan ha. Brahman bugod na. Ala, tadi sa sungay gukdo. Tusok ka. Gianan bitaw na.
Hi, madung buntag. Shout out day ko ni Ate Jamu and Dajon, Ate Janet nga taga Tubigon. Te, salamat ka sa imong pagpabakasyon namo. Ara aligriha dyan namo. Ay, ginawakihangat ko. Ako na po sunod. Amping mo diha kanunay te, si Yuson. Ug nila ni Joshua da sa Tubigon sa mga igsoon natin Janet. Salamat ka sa inyong pag-abi-abi na mo. Hangat hindi ka. Gihangat lagi ko. Hangat sa tinubas tundan. Laga. Ilaga dyan na kay kalabungan naman. Wala namin nagsikaso. Ngadaghan. Atos langgam. A few moments later. Ilaga dyan na kay kalabungan naman. Wala namin nagsikaso. Pila kasipi. 28 na ron. 29, 30, 31. Pizza 4 ba ito? Kuan. Wala ba'y pilit? Ano nga na ah? Wala kayo matigom nang lutak. Di na mo na makaano ng lutak. Nadaghan. Atos langgam. Di mo na steady manghilabot ag di dyan tinanong. Karipika sa tidi na. Ito panis ubos na pagaling. Tupit sa kaluloy. Kanay mo po imong gidang sundang. Umugil ang sundang. Gato di ay. Ado pa to. Ato samot butong di ma. Hiliw-hiwa ara. Gagawa ba gagawa na? Tabang guguha. Inis. Kay habol. Ang dako tripod. Yung video na yung magluhag na banay kaya arang labaras madin mo sila labad sa ukay TV man lang pananawon. TV day. Nagkaalagig mga na. Pati ka tere? Dalaba o magbubilang kada mailhan ang bilahan. Wa gid duha dyan na edit yung kuan. A few moments later. Dan ako pa doong sabay sang dyan. Kaya dari meron magluto og panihapon para sa pari. Kay misa man unja tus amang kapilya. Nagtampo-tampo man may darhi may magluto. Wanang mudong ko daari karon sa ila. Kanong Pedro. Ani nga dyan kay gagawin isang tatay magtagsa. Dani man may magluto. Wanang mudong ko karon. Tanaw na to kung sa ilang sa amang mahimo. Dari. Kuya, unsa na ko madto? Madto ko unsa ibabaw? Kuya im kay magpakuan ko no. Isang bray. Nagpa-kuan siya, nagpa-tarek. Pali-out siya karon. Yung matulog ipakuan ko no isang bay. Magpa-vlog. Kay para kung makita ng mga anak tos Manila. Ayo! Nang lalay! Hindi mamadunggan. Asa mata lagi? Das ng lalay na? Buntag nang! Nagbuntag po. Karon pag ko nakasunod ng isang bay. Magluto ko namin dani ron og kuan para sa pari. Matabang. Papuhan naman nagbahin sila. Nailang bahay na. Ang sala. Kabaron dapat mo kusina. Laswasi ron. Dahil ang sala na. Anhi manihapon ang pari. Sabay na imong ba ng lalay? Kasi mga banda na. Deres nung Pedro. Magbuntag nung. Tara to kasi na konse. Ang daka naman ng mansion di ay. Ha? Daka na mag-mansion. Ano to? Kabalos Bilma? Dapit? Nagipaan ka kay basa mo nanong basa-basa. Hindi ako naglingkod. Hindi pa parang gisaba man mo.
saba lagi ning aliwaros kay mag-vlog-vlog man ka ha. Kasi dati pa ko ni agis inso di man to kayo kumadungis gawas. Dari mo limang kusina. Ngita ko nimo. Tatukoy na nanay. Pawhara. Ding na ra pre nga. Ang may mangitan humana man di ay. Humana na apay. Kariray gi una ka mahaw pa. Piki ka na nang nagsugba nga naglingkod. So, imong pod. Ay lang sinugba na. Ngayon, hindi na nawag pero nakaluto naman dahil sila. Luto ba oroy nga wa pan asre. Kuya, kahan ka rin dagkakadyan ah. Yun na una rag manok. Ito pa dati mga Hindi ka manok yung manghihawon, Bel. lima ni. Hindi, maglandan, nagpari ka ron, kaya may kurente. Maglan lang. Panaot ko nun. Diya pang hapon ang balik. Isang oras ay balik. Alas 4 ba to? Alas 5. Ang sanang? Kita na po na mundo. Ipalag ni mo yung ganyan. Uy, Nay, sige lang kagkasikat, Nay. Sige lang magkakabalag. Nila silin o ni... Karon pa ba sa kuningan ni Dani? Kuan, si... Sila, tiri. Tere o si... Lorame o si... Sila. Monica. Kaya katong nitong birthday sa una, wam ko diha. Si manangilin tayo wak madyaw. Pagpapon mo nga re. Pero magkita na na. Ang nagkaam din itong bahay. Saan naman sa yung rasa na? Nagsimba, alas 2? Sa panihapon lugar. Oo. Ato kaya di ka mo magpuloto. Alaon na malibata. Sa kay burnout man ron. Ang sita na lang sa siguro. Ingins po namin maglandan, nagpari nang kay burnout man. Kay burnout day, wag ko kay burnout ba? Pero ito ba eh? Sa kanlaw day, bro. Sa kadlaw ko nung isingitan min sa gabi mag-charge kaya sa kuno kadlaw burnout. So may mimnuo, karong buntag wa naman di ay. So karon, magkuha na ng may kurente, way kurente, pwede na. Wala, nasugod na brown out ya. Yan ihara lagi. Nihara. Gitawag ko nung im kay ipa-vlog ko nung pag-isang pag-layout. Ba? Kaya nung makitag sa mga bata, kung sa isang purmas isang pajag. Ida mato ko ka mo-vlog, unda na. Ang tatataon. Ang nag-out na sila ko. Layout mo ko na ron kay 28, para may tanggingan. Ito, rodak na pali-out. Guwapo ilang kabinet, ginamana ni Kwan. Oo, puro. Isa po tayo ni mo nung. Adobo. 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 Ay, adobo ko naman. Nali na adobo na ba? Adobo ko no. Adobo, Adobo kay kinamawa kani. Adobo na sa sabaw. Dito na kamay. Lain dyan sa hipod. Parang murag sit ang sour. Laban ko siniro. Sa? Ano ba yun? Unsa pa na mo, Chor? Nagpapuloy dyan. kuan, dinuba. Sili. Dinuba, patangin mo. Sili. Nadagan sili di ambil ba? Kaso dilong. Nag-litson ko gahapon, di ko amo ko sa YouTube, kung saan ang timpla. Kaya man ito nito. Baboy. Parinerihinan ko ang Ano? baboy. Dihin na. Kadaw? Excel. Sikat tapos milsor. Na pa may mga dog recipe. Mga dog sa flavor sa litson. I-vlog ko to niya. Kasi may nag-vlog. Excel. Okay. Nag-vlog man po ito. Atong lechon nga dili lang sa padas tigas baboy. Saan sa no? Lechon ba nga bugalat sa padas tigas sa Sa baboy. paja nagkasagibutan na mo. Lambay. So, sa tigan sa baboy? Mami, Diyan ini kabrek. Videohan. Kay Mati, kuhan. Unay, maglitson. diyan ko. Kasi mo dali na, wala tawag na. Kamera. Nasi Janet mo. Hi! Madong adlaw. Hindi nagangigsoon di ah. Burnout, pangat ko. Ang tipid-tipid lagi may kurinti. Pantay sa baso. Bantay mis baso guys kay Jaro, baso ang libot ng kakamang sa balibo. among kwarto. Nami tambis sa likod ng bahay da. Tama na tug baso na mo, ar naghanam ka jug baso. Nagamo day na may kupad ay. Bala mo na nas upaw. Na, tagrapat dos injuhang. Wala di ganyan. Tagpadyan. Ato ng patjan. Kamangan din ang inyong mga buo ang mo. Haling-halingan na na. Kaya mo. Halingalingan, manglayas man na kay Isa na, sige mo naghaling sa likod. Nung namin isang baso. Wow, ano to mahaling ang likod.
Wa na mahaling ito kay sige guwan. Lagi naman masuhan po dari. Di kay aso to man aso pa dong speakers. Grabe lagi grabe lagi mura lagi mga bakla ko video rami. Ingon kita pagkaman yung tiri pa ni lilimis na lagi ingon na sit mo tong dugduban na ramon na kay mura nagkagubot na sila ba? Ano ni sa kamantas? Ngamang na. Ni sa kamantas kwarto gahapon. Ni dyan sa natulog ka magbintana. Ala, basin pintan tong kwartong dyan ano to'y baso. Tiyaw. Gitugduban na ramang nanay kay nagkalanrakas na sila. Mura na sila nagkagubot manglayas Hey, na. day. Nasta po namin, day. Gwapa lagi, day. Asa sila gwapa may ligo. Nga. Tapat, gwapa. Kaya na may gwapa ka na ligo na. Salamat, day ko. Gusto sa mga malumong kasing-kasing nga nanghatag ganing cellphone nga bago. Sa tawag na PID sa province. Ibaw na mo kinsa, di ba pamensyon, di ba, day? Sa tawag na ni Tata Ya. province. Alilia! Di pamensyon na nanghatag sa cellphone. Akin pa. Cute man ko nimo. Di man sa magpamensyon, ang katong nanghatag sa cellphone. Ang tinawan nang lami kadug cellphone man ang V20. Pero dengan salamat. I love you sa nanghatag, Dani. Salamat. Salamat sa kuda ka nga ito kong. Sa nga ni gang nang pirminang. Gwapa din, no? Mutikig da nga ni Raquel ni. Sa kunog nga ni gwapo na sang manghod. Murag ungo. Nakunog ungo di Nang man. pungasin ka na kasi seriya na. Wala ka pangumpra kay nagsiguan. Ang prana lagi mong halin katunog. Wagi bayad sa sinima naghapon kang katunong. Mapuhok na mo tindahan, bankrupt na na. Hindi mo akuanan. Hinihini di pala ng babangkrap. Habag kamera din nang. Wa bitaw. Adi ar kamera nang kini mo ni na. Kana kay ra na kamutan aw ug maglangka di kay liraw-liraw. Wa man tunakuan siguro. Naman ay kamera na. Wa dugo kita ibog ang mata. Ay may mata gibug. Binakita. Agan sa kanang dugay makakauli na. Nagansa ko. Dato Dugay sa makakauli hani man ibang luto na nga junta kag gamuti. Jara. Di kinsa lang hapon. Gumagkaan sa pare. Na uwaw ta. Hanggang kilo to datos paras pare. Kuan. Si Jack kay kasi may ikaw may kusinirang di lang ako itambag nimo nang. Anja nang inighuman sa ilang programa inighamag kaon naman sila sobra ka na nga. Ikaw mo man Kay ikaw may manghipos kay ikaw may nang luto. ginag mo angay sa upaw. Inang mo angay ni sagtag sa kabuka muti. Ikaw kung daw naluto ka dito samtang kaluto ka imo tan di pang tikbakan to ginagmay. Uy, dambol sa mawaw ko. Binagi ko sala na minaro ilang bay. Paghaos ka mo tikik bakag mga duha ka buok. Uy, na ko di lang sa kaliro na kabuk, upat kabuk sa saging inog. Bulang hoy kickback pod. Kwasa paw. Hatag di sa. Aso kawa, kwasa paw. Hatag na. May saging hinog datong ako. Ang nakaliptan gani aso ka kay. Sara ka buok. Upat lagi to kadawin kwasa paw tangis sa sprami. Sa. Aw di sampunan nimo. Paglakaw nang dengan ko sa isang ning gibisaan tos kaliro. Sana nimo. Labaray ko nang gupaway so ko na parang Ako lagi kuha. Ay kuha. Kuha na. Bag kaliro lagi. Baso ng sagbot. Nakalipat ko. Upat naman nakabuok. Ana. Upat. Na ka maudod mo kickback ug isa. Isag lima. Daya usa daya. Yung paw. Hinog ni nang Ha? kabangaan. Hinog na. Hala tuoy man, gituoy mo pud. Bisa lagi na gani kay tawag na mo. Wa na nadabo na. Nakatong preseno ko sa na hilaw na day. Hilaw sabay mo hilaw mo ni ka. Saging. Wag na saging pagtanong sa mo. hinog na di ah. Kuan kabangaan. May ista nang nagbulag may ista. Ang gusto ra ba ka Iswasan gani mapoy pagsuway ning vlog kasi. Tita, punta ka ba? Apo na sa. Banti og kurod ang kurod sa TV. Isampul pa kali ka mo pa ipagamit na. Ha, naging vlog sa pagpalit. ko na kay Di na kadyo kurog ka manang kay ang cellphone lamin na nanay stability. Mo naman yung cellphone na karon pa pustan gi suway. Lami. I love you naghatag Dani. Obyo, salamat. Sabaw na mo. Sabaw na sulo migi sa naghatag. Saging. Kanta ko nang kalami nang. Da di ko ba ron. Ay mo na cellphone na. Ha? Di ko sa kay bugpaw nabuan man. Lagi kay bag upa. Kani buslita nimo. Bye bye guys. Pag na ko no hasang tudluan san pagpang kana ay buslita niya. Bye.